sa ka. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jan Jan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagtuluhan. Wherever you will go. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Nukining sa kalalaki nga taga Zamboanga City ang atong matatampo nagdasangan nga Jan Jan. Oh, noon sa amang ka dyan, naghinuktok magkadiha. Kila ay magkulid ni sa ato mo eh. Nano niya, sa may plano ni mo. Manarbaho ko ma. Asam sa ka manalbaho? Mangita ko pa ko ma. Kung nasa ko manarbaho. Ay, gusto. Mulakaw sa di ko ma. Asa man ka? Muadto ko sa kong amigo si Junjun. Magpatabang ko niya nga makasuot kong trabaho. Salamat taon bay kay naabtan ti ka rin sa inyo. Di o pa na ko ron. Usa man, may tuyo ka na ko? Kuan bay ba? Gila ay mo ko og pundos amo bay. Ha? Pasudlat tas imong trabahoan bay. Pag sure ba? Mo trabaho ka? Una gi bay. Kapoy si pundos amo eh. Sige, sige. Tabangan ti ka nga magkasuot sa kong ginabahuan. Salamat bay. Salamat kay bay ha. Nakasuod na gid in taon kog trabaho. Okay na ba eh? Amigo ko ta. Jan-jan ko ka, niya ako John-John ko. Basta pag binuotan na si mong trabaho din niya. Bitaw sa? Ikaw bala ka bay. Dili mahitabo nga magbinuang ko sa kong trabaho. Bay Jan, huwag na trabaho ron. Kuyog ta. Asam ta bay Jun? Magmotor lang ko ta. Pangin ba? Sige, sige. Kay, wa mo sa kuy lingaw sa amo. Bay, anong nahunong mo din his plaza? Ikapoy na po tuyok ba eh? Ako niya, unsa may atong buhaton din eh. Mamahoy sa ta. Tanaw-tanaw tas mga gwapa din ba? Vitamins mata ba? Sige. Nganong nibarog mo ka bay? Asa man ka? Nakulik ta gwapa ba eh? Asa ba? Kinagulo. Selfie. Yan nila ka. Ako doulon. Sa umna ni mo? Ako na diskartihan gud. Ano ikaw? Pangita si Ibo. Diya, ano malingaw ka? Diya ka na ha? Pastilan gini ako amigo eh. Ka-chicks boy naman good. Paglakaw-lakaw ko, be. Basin di ay. Makakita sa kong chicks din eh. Ayay. Murag timing nida. Na ibabay nga naglingkod. Akong doolon, be. Excuse me? Pwede mo lingkodin, miss? Okay naman. Ingkod lang. Salamat. May gihuwat ka, miss? Wa man. Ingkod-ingkod lang ko din Mo ba? Ikaw, nag-unsam ka din Suro-suroy lang. Awas ka laay ba? Pwede makikilailan ni mo? Kana kung okay rin mo.
Okay ra, uy. Ako si Kim. Ikaw? Janjan. Pwede mo nga si mo number? Ayaw lang. Ha? Ayaw lang pa ngayon sa kong number. Ako na rin ihatagi sa imong number. Nga naman. Basta lang. Dili ka? Sige. Hatagan di ka sa akong number. Mo ba? May nakailag kang chicks? Ubay, Unya, gwapa. may hitsuro sab. Unya. Gihatagan ka sa iyang number. Wa lagi bay? Unya, sa una pagkontak niya. Nga mo kanya hatagi siyang number. Iyang gikuha ang akong number. Siya ra ko na ang mukontak na ko. Imposible na ba eh. Binuangan na gado. Dili tingali bay? Hindi ko mo ito magkontak to siya ni mo eh. Tinuod gyud ang gisulti ni Bayjo nako. Gibinuangan ako atong akong kailang nga babae. Maayo pag mag-Facebook na nako. Pawas ka laay. Niya may text ako na number. Very good. Hi. Kumusta? Ayan. Kinsa ka ni niya. Tawagan ako, be. Ikaw ni? Kim? O, Jan. Ako in town ni. Abi na kog. Imo lang kong gibinuangan. Ug dili kam kontak nako. Nabisira ko, uy. Mawag din ko makatawag ni mo. Kumusta man ka? Okay ra. Nagpaabot lang ko nga mukontak ka nako. Mao ba? Asa di ka karon? Di ara sa amo. Dili ka busy? Nga naman. Pwede ta makita. Salamat nga nakikita ka ginako, Kim. Wa masig ko'y lingaw sa amo. Naunsa ka, uy. Itutok ka magod na ko. Naihugaw nga akong naong? Wa man. Uy niya, nga nang itutok man ka. Gigopahan ako nimo. Hmm? Gitaw, guwapa ka. Ug swerte kayo ang imong uyab. Wa manggod ko'y uyab. Ha? Uy, sure, uy. Tinuod bitaw. Wa man ko'y uyab. Nga sa ato pa. May chance pa di ko nimo. Pwede. Nga naman, nanguyab na day ka na ako. Manguyab na ko nimo ron. Bitaw, Kim. Bisan og bag-o ra ta nagkaila. Ganahan ko nimo. Ganahan man sab ko nimo. Mao bitaw nga ni contact kid ko nimo kay wa na ko mahimutang sa kadato nagkailata. Nga sa ato pa. Uyab na ta. O, Jan. Salamat, Kim. Ako isaad mo. Nga dili ka magmahay sa mo pagsugot na ko. Mo ba? Nagkauyab ba ito babae nga nangayos mo number? Oo, bay. Sultihan ko ni mo. Abi na ko, iyan lang ang gibinuangan. Nagtuo bitaw ko, bay, nga iya lang kong binuangan. Pero, wa man. Ug nalipay ko kay nakagusto sab siya na ako. Oh, congrats sa inyong relasyon ba eh. Nanawag lagi ka? Imingaw ra ko nimo. Dugay-dugay ng bayatang wa makita. Saon? Busy man kasi mo trabaho. Mao lagi? Sige lang. Muana lang niya ko, ha? Kanis aman. Mukarit lang niya ko tunga din sa inyo. Kung dili na niya ako busy. Time ini akong pagbisita karon ni Kim. Kay bag-ong sweldo. Manglaag mi og palitan ako siya kung unsa may iyang gusto. Oh. Si Kim mo nang may kauban nga lalaki.
Sige sila katuan ay. Kinsam ka ng laki ha. John, ikaw magod ni. Kinsa ning laki ang imong kauban, Kim? Oh, iya kong ex-bay, pero nagbalik kami. Kinsam ka bay? Uyab ko ni Kim. Ha? Kim, unsa ko ni? Uyab daw niya. Nakigbalik ka sa imong ex? Sorry kayo, John. Di ni mada akong sorry, Kim. Ibuang lang ko nimo. O dili ko ni madawat. Makigbuwag ko nimo. Waday ayaw ta mabayan ha? Gihimo na ko niya buang bay. Iya may gidubli. Kalimta na to bay eh. Pangitag dahil mo bay. Ha? Na si Kim sa gawas bay? Oh bay. Nangita ni mo. Unsa man ko ni tuyo niya? Wa ko may bao. Basta ato bangal sa to. Nag-unsa man ka din sa kong trabuhan. Pasaylo ako sa kunabuhat, John. Kim, Dili ko masagot nga magbuwag ta. dili ka makibuwag nako. Unsa man? Imo ming dublihon? John, Nganong imo man gibuhat nako, Kim? Ha? Wa gani ka musulti nako nga may uyab di ka sa una. Unya imo pa yung gibalikan. nakigbuwag na ko niya. Kay ikaw nga kong gimahal. Nagsige mo gud siya pamugos nga magbalik mi. Mauto na pugos lang ko. Pero John, wa na may karon. Mao please, dili ta magbuwag. Sorry, Kim. Nakahukom na ko. Nga dili na ko nimo. Busa magkalimtanay na lang ta. Wa ko mosugot nga magigibalik si Kim nako. Kay wa ko ganahi sa iyong gibuhat nako. Ug ako na lang nabilitaan nga nilarga siya og Cebu. Dinhin na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tamo. More power sa RFN. Magdamang higalang kaagi ni Jan nga taga Zamboanga City uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagalahan wherever you will go. Ang mga kaagi kibata na doon sa radyo ni Ricky Porzuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga hikalag, mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papara sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang na ining tulumanon, handimanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handimanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tekan salamat sa inyong pagpanin. Maayong adlaw kaniyong tanan nga napaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaniyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Jess. Minyo. Itago na nasab ang akong address. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pamanit. Na problema nagigukon unsaon sa pag ilin-ilin ini. Kay di baya mi dato. Aron yung hisabtan, ingon ini manggod ang mga panghitabo. Hoy, Jess. Giunsa kasi mong bana, oy. Ha? Wa man. Kaya nga naman di ay. Nga naman sinabukto ni mo? Pawala kina. Na, habla ko giunsa kang Roy. Gikulata ka, unsa. Hala, uy, ayaw taon ninyo pasangili og ingon anang akong bana, uy. Kabuutan ni Roy, ah. Maugay na tinga ako, kung nga na akaana. Ambot pito ni akong panit, dilin, uy. Grabe gud ka sensitive. Unsa? Masaghid lang gani og gamay, mamuwa na. Or mabangga ko, mulagom na. Nga na na. Sensitive gani. Murag. Tanawa ra gud, oh. Tanawa. Gipiski akong panit sa. Tuod sa?
Murag makita na kong ugat. Ay, mao ni hinungdan. Kung nga nung maklaro gid niyo umarka sa akong panit. Kung mapangka o masaghiran ko. Datuon magud kag pamanit, day. Ang pamanit lang lagi. Pero pordoy pa di sa tanang pordoy. Amyo. Ay, kakatulbas akong kamot, oy. Jess? Ay, ano ka eh? Sige ka mong pangikil si mong kamot eh. Hida, katul kayo akong kamot, Roy, oy. Ha? Uy, may umaabot tingali kang kwarta. Unsa? Ingon ano ko na. Basta magkatul ko ng imong kamot, may umaabot kang kwarta. Ay, maayo lagi unta og kwarta. Ay, di ka ni kagaw? Ha? Unsa? Kagaw ko taon. Ikaw manggud, oy. Ganun nga kuman. Nganong giilisan man mo ang gamit na kong sabon sa papanlaba? Murag mao gyud nakaingon kun nganong nangatol ning kamot nako. Unsa? Uy, ganun ko taon. Nga maura man ang sabuna. Oy, dili ha. May mga sabon nga harsh gyud, makadaot sa panit. Ug makadaot pa na. Ano ko nang ibaligya? May mga isog lagi nga sabon nga dili mo yunan sa kong panit. Saan ang kamuta eh? Sabi na panita eh. Ngawa man maunsay nga akong kamot. Mausog po na ilaban ako sa kong brief nga hinubo. Managlahi tagpamanit. Ang ako sensitive skin. Kadagan ko na kong mga bugais. Unsa namsab ni, uy? Dili mo ko papahuwayan ani akong panit. Mura pag naluko pa sa tibok na kong lawas. Unsa man ka ni? Ayaw kong igna. Nga sa sabon panlaban na sabna. Nga akong gipalit. Nga tibok lawas mga ni mo nga. Murag may mga bugais. So, sa unsa man ka ni Roy? Pasig may nakaon kang nakapa-allergy ni mo. Ha? Unsa man sab? Ayaw lang kaon og buwad og ginamos. Aha, ngano good. Nga mo man ni madali-dali na itong mga pobre. O bisan buwad o ginamos lang na. Pero mao ni akong paborito, no? Bisan pag may adobo pa na diha. Pero ituslo gihapon ako ang adobo sa ginamos. Maangin sa bitaw ng bisyo ni mo, Jess, oy. Kapalit kita usahay karne ko na. Makabunos ko. Makaadobo ta. Pero ituslo niya po ni mo sa una sa ginamos. Lami mo si kumparat, uy. Aw na hala. Pag-antos sa nang imong gibati. Kay imo man ang tinuyuan. Roy. Uy, tuod ha? Naunsa man ang panit ni mo, oy, Jessie? Mama saboy. Yan higanita niya kay mangutan na ako. Sumbalik kong sa nung ko pangutan na. Sa kong tanaw, wala man nagbuyag sa panit. Unsa ma? Buyag? Digit kayo kumutuo anang mga buyag-buyag o uban pang mga tuo-tuo. Kay makita masagud nga nipis ra kaayo ko og panit. Maong sensitive kaayo ni bisan pa man sa sabon nga akong gamiton. Ilabi na sa mga sabon nga isog kaayo. Unya, Ayaw pagtagantagan, anak, uy. Ipa-check up na nagdoktor. haler, Dr. Gyud, para panit lang. Okay, nga naman ay. Nahasulagod ka, anak, good. Nya, di ka magpa-check up og doktor? Posibleng unsaon man ka us doktor. Ay, check upon ka ka. Ang mahibawaan kung unsay naka-allergy ni mo. O kung mahibawaan na, ang mahibaw ka na niya sa mga pagkaon nga angin mong likayan, nga makatrigger anang imong allergy. Mao ba? Ay, paita sa bana, uy. Kawa gyud dungog. Nga magpa-doktor lang tungod sa allergy. Mura sa gato ang tag-iya ni Panita. Hosto si Dilin nga imong amiga. Kung nagkahasol na nimo, ato na nang ipa-check up sa doktor. Siya nga sa kwarta, May uy. napagsayang-sayang sa kwarto eh. Makita na nato. Kaysa managko niya ng nanubo ni mong murag bugais. Mas dako pa unyang atong problema. Roy.
Oh, o sa may pong sa doktor, anang, nahitabo si mong panit. Skin allergy gid ko nuning. Murag bugais nga nanubo na ko. Oh, unsa na? May ginahibaw na nato. O niya, unsa man? May girisita siya nimo. Oo. Tablitas man ni nga kinahanglan akong imnon. O niya si cream nga iyang gireseta. Sabon og lotion. O ato na ng paliton. Aron, maulian na ka ng imong panit. Uy, kadaghang og resitas doktor di mo good. Mao lagi ma. Wa gid mo mapalitanan maoy. Ang unsa may wa ninyo mapalit? Gisiguro lang namo og palit ang tabletas o cream. Pero ang lotion ug ang sabon, wa gyud maoy. Kay mahal man sa ditong sabuna nga para sa sensitive skin. Ang lotion, mahal pud. Na, di ka jud hingpet mamaayo ni Ana Jess eh. Oh, ma. At least ni ba kung si angin mong buhaton, di ba? O sa angin mong gamiton, aron mailin-ilinan ni mong imong panit. Og labaw sa tanan, may natumurag bugais nga nanubo nimo. Pero usahay, muanlar gyud akong pagpangatol sa panit lagi. Kay wa magun ako mapalit og sabon og lotion. Sasama na ako nga sensitive skin. Mahala sa gudoy. Uy, suway nila pangita nga baratuhon nga mga sabon for sensitive skin. Naman ko'y ubang sabon nga barato ra, pero maayo para sa sensitive skin. O baka, sama ng sabon para sa bata baron. Mahal naman ang sabuna. Okay ra ka, Adeline? Sa panit ra tuod kining akong problema. Apa nakahasol gid kini og maayo nako. Kay daghan naman kayo ko og likayan, ilabi na sa akong pagkaon ug sa akong gamiton alang sa akong panit. Ang akong mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana, nganong nipis man kining akong panit? Nga dili man unta ko dato. May mga tao bagyod nga sama nako nga nipis og panit. Nganong nahitabo man ni nga dili man ingon ining ako mga kaliwat. Ikaduhang pangutana, dihang nagpa-check up ko sa doktor, kay gitubuan ko og murag mga bugais, skin allergy ko no. Tungod ba ni sa kanipis akong panit, o sa pagkaon nga akong gikaon? Ikatulong pangutana, giresitahan ko sa doktor og tabletas. Hangtod asa man kutob nako ni imnon. Maintenance ko na ba ni? Kay naayo man sad noon ang akong murag mga bugais. Unsa man ang mga pagkaon nga angay na kong likayan nga kaunon. Ikaupat og katapusan. Usahay, mukatul pang akong panit. Wa magud na ako mapalit ang gireseta sa doktor nga sabon og lotion kay mahal man. Mahimo ba nga mupalit lang ko og laing mild nga sabon sama sa sabon pambata? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kining akong suliran, Jess. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra, ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw, mag-uban ta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako, usa ka medical doctor. Kami gihapon sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana ug problema na may punto medikal, Punto legal, emotional, personal, o problema sa mga ginadiling dugas. Munay na mo pagdugay, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta ato ang mga sukintig paminaw? Kinsa mga atong i-greet today, partner? Yeah, kung i-greet ang akong mga kaila diya sa Barangay Dakit, San Francisco, Southern Leyte, si Roxanne Dayok. Di si Mistro sa mga taga Bayang, Mercedes, Silago, Southern Leyte. Mga Espanyol family. Na? Okay. Ato ang letter sender, kinsay ato ang letter sender karon? Atong letter sender, wala niya ibutang yung address partner. Si Jess. Si Jess. Punto medical ta, no? Punto medical. Yes, nipis ang iyahang panit, sensitive iyahang skin. Dihang gitubuan siya og murag bugas
sa tibuok niyang lawas. Nagpa-check up siya sa doktor, gitagaan siya og prednisone prolix na ay cream, na ay sabon, na ay lotion. Apan wa niya mapalit ang sabon ug lotion tungod kay mahal manggod kuno ni kaayo. So iyang unang pangutana, partner. Ngano kuno nga nipis man ni ang iyahang panit nga dili man unta siya dato. May mga tawag yun ba di ekonomiya nga nipis og panit. Usa may pasabot ang nipis og panit, no? Nga kung ngano kuno nahitabo kuno na nga di man kuno na nila kaliwat ng ingon anang nipis og Kung panit. karon lang kini si Jess, babae ni siya, ha? Kaya naman po Jess nga lalaki, no? Oh, babae ni si Jess, no? Nagi mga tao nga ingnon ta mo iyang pamanit, no? Kita na ta yellow rays, na ay brown rays, na ay black rays, white rays. So kini ko ng mga Chinese ikaw partner, may blood ba kan Chinese partner? Tantenko and Chanwakyo. Oh yeah. So mga ina na mga nipis og panit, no? Ako gani nipis-nipis sa kong panit partner, sa dili ko dato. Mao na. Correct. So, depende na siguro sa imong kind of activities, no? Kung you are used to be having outside activities, under the heat of the sun ka pirmi, siyempre, makuan ang imong skin surface, no? Pero kung indoor ang imong mga activities, bisan pa man kay kaliwat nga nipis og panit o pution og panit, o kay dili kay ka-expose sa sunlight, usa na sa mga rason pa na, no? Pero na akong balikon, naagid tay ingnon ta race ingnon ta atong kaliwat, no? Nga mao ginay pamanit, no? Kada kung kaila nga bisan pa man ang ilang mga trabaho, mga inontag kanang mga more on physical, pero just the same, ang ilang kutis murag extraordinary jud nga makita nimo nga may pagka inonta nipis, no? Mga ba ni term ana, or may pagka na-line term na partner, may pagkakinis, no? Yes. So naagyoy uban nga ingon ana lang yun. Wala na kay baw na kay O ba nag-ingon dato o pobre na agyoy ingon ana gyud. Naman sa mga dato nga dili nipis og Correct. kutis na poy dili dato nga. Wa gyud na sa ingon nga dato og pobre. Na anas dugo. Kaya kami ni ato ni Ilindre dili man may mga dato pero nipis may panit. Mao na ako Chinese man gyud ko partner. Sa dihang nagpa-check up kuno siya sa doktor na ay kay naay nitubo nga mga bugas-bugas ingon allergy kuno. Tungod ba kuno na sa iyahang panit or na siya mga pagkaon nga gikaon? It could be possible nga na kay mga allergy, no? Kaya ang sensitive na atong panit, no? It could be food or kanang mga cosmetics, no? That's why before mo mga babae, usually mga babae, mo gamit tong mga cosmetics nga mga pamutang sa inyong makeup, be sure nga dili mo allergy. Na kung naa mo history of allergy, you use hypoallergenic nga sabon, no? Dili kay pataka lang. Even hypoallergenic nga powder. Naa na diha baligya sa mga tindahan, no? Magpa-guide mo diha kung musulti mo nga allergy ra ba ko sensitive ra ba kay akong skin ug moingon ani og more prone to allergy ko para tagaan mo hypoallergenic nga mga cosmetic products, no? Mawala siya partner, no? Okay, sunod niyang pangutana partner, girisitahan siya og tablets kaning prednisone prolix nga Steroids ni siya partner, no? hangtod asa kuno na niya imnon kutob maintenance ba na kay naayo naman sab noon ang iyahang katong murag bugas-bugas ug unsa kuno iyahang angay likayan nga mga pagkaon. Yeah, likay mga pagkaon kining kusog magpa-allergy, seafoods, kan mga eggplant, no, man magpa-allergy sa imo. Kining prednisone is steroid ni siya, tambal ni siya sa mga allergy reaction. Pero dili pasabot nga lifetime na ka mag-inom ani. Ako kasugyot as needed lang kung naa mong gawas ng mga allergy nga skin formations, reactions. Kung wa, then no need. Then more on dietary restriction. Extra careful sa imong kanon o imong pampahid diya sa imong panit nga dili siya maka-trigger og allergy reactions. No? Yes. Okay. Now, iyahang
Ika-upat nga pangutana, partner, usahay mukatul kuno ang iyahang panit. Wala manggod kuno niya mapalit ang gireseta sa doktor nga sabon ug lotion. Kay mahal manggod kuno. Kaning ingon nga Getafil. Yeah, kita feel. No? Mga mahal-mahal bitaw gyud na kay mga mahal-mahal siya. hypoallergenic na manggod na. Mao na nga, mao lagi na na ay mga baratuhon just like so, bisan lang dili lang kining Getafil no uban pang mga products na ay mahalon pero daghan lagi pong mga adverse or side effects no. So na ay rather baratuhon daghang adverse effect. Na ay po mga mahalon sakit kay sa bulsa pero makontento man sa resulta. Kamo na lang mamili no depende sa iyong financial budget. Pero akong Yes. kasugyot nga kung ikaw allergy, magtigom lang gyud ka para makapalit kag Getafil. Correct, no? Kay kinahanglan manggod na. Kaysa mag-ordinaryo kag sabon Hypoallergenic yun na. Hypoallergenic. No? Pero na may mga pari-pariho ana nga dili ingon ana pod ka mahal. No? So pangita lang og unsay pangutan-a dito sa pharmacy ug unsay pari-parihas ana nila nga dili kayo na kamahal. I'm sure naa. Yeah, imong gamiton nga term is hypoallergenic nga sabon. Correct. Okay, mga sukintig paminaw, hinaut-unta nga namoy naputlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhiga pon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.